Maayong adlaw sa tanan, daghang salamat sa Dios kay iyatang gitagaan og kahigayunan nga ato siyang masimba, no? Og makadungog na sab sa iyahang kamatuoran. Og ako nang hinaot nga kamo andam na sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Magaampo kita. Amahan nga langitnon, salamat kay ikaw ang Dios nga buhi, gamhanan, ikaw ang Dios nga tuburan sa kaluwasan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, ako mga pag-ampo nga imuhang panalanginan ang pulong karon nga amo ang madunggan ug kini makahatag kadasig, makahatag kanamo kalig-on samtang kami nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Mga kaigsunan, nagyapon kita karon no, sa Mateo 24 og nagapadayon ang ato ang series mahitungod sa ang pagpangandam or sa in English, being ready. And daghana kay tag naisgutan og ako nang hinaot nga karong taknaa mas mulalum pagyud ang ato ang pagsabot samtang kita nagatuon sa pagbalik ni Jesus no nga ato ang makita diha sa Biblia. Now, itong niagi ginisgutan no nga adunay ginatawag nga mga timailhan sa pagbalik ni Jesus. Sa Mateo 24, di ba? Na si Kristo gitubag niya ang iyahang ang pangutana no sa iyahang mga disipulo nga kanusa man mahitabo ang pagbalik ug unsa may mga timailhan. Og si Jesus nagtubag na kung makadungog kag gira, guban pa o mga false teachers og ang pagpakailap no sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan ug moabot na ang katapusan. So si Kristo nagasulti didto nga kini timailhan apan dili pagyud ni mao ang katapusan. Kung sa kuan pa lang nino sa ko ikumparar ni siya sa kanang babae nga mga nakay nanay mga ginatawag nga birth pains, nanay mga ginatawag nga timailhan apan dili pagyud na mao. Og karon atong isgutan no nga unsa man gyud nay usa ka timailhan nga mo trigger sa tribulation. Kay kaning false teacher, kaning ginatawag nga gira, rumors of war, guban pa naa naman ni. Nasinati naman ni nato, no? O masin gali hantod karon naa ni siya nga mga butanga. Apan nala yung sa kabutang nga wala pagyud nakita. O hantod karon ang mga theologians, ang mga scholars, no, nagbantay sa iyahang pag-abot. Og muna sa ang atong hisgutan karon. Kay, di ba? Katong mga niagi no nga mga adlaw adunay maayong balita nga ato ang nadunggan. Ngano man tungod kay matod pa sa ato ang presidente nga naanay vaccine no, naanay vaccine nga na mugna para sa COVID. So sa atong presidente no nag-reserve og 60 million ka mga vaccine para sa katawhan og magsugod siya karong kuan ginatawag nga April or maybe next year no nga mid year sa sunod tuig nga God willing. Og mura kanisa no nakahatag kanato og kana bitaw ginatawag nga kanang kahupayan nga tingali uban sa inyo ha, ay salamat na humanag yung COVID, mahumanag yun ning mga pag-antos, mahumanag yun ning social distancing, mahumanag yun ning ginatawag nga mga new normal, nga mobalik na gyud siya sa normal nga pagkinabuhi, nga padayon na ang pag-gathering, ang mga parties, ug uban pa nga mga kalihukan nga ginadili, tungod lagi sa COVID. Nga
tingali kung ikaw sa kainahan, murag naglantaw na kay salamat. Ako na mapadala kong anak nito sa eskwelahan. Kay ikaw negosyante, salamat. No, nga at least no, ang mga tao wala nag-restrict o ginatawag nga mas nagahandom kita no nga mas muboom, mas mulambo, mas ginatawag nga mas mabungahon ang sunod tuig tungod kay available na lagi ang vaccine. So, it's a normal thing no nga we need to hope for the best sa life, no? Nga we are looking forward sa the best nga mahitabo sa unahan, no? Kay so na po kayo magsirtag unahon na og negative. Pero kinahanglan po nato ibutang sa tong unahon na mga kaigsuonan nga kinahanglan kita mangandam for the worst. Kay ang Biblia klaro kayo nagsulti no sa Mateo 24:21 kay moabot ang dakong kalisdanan nga wala pa mahitabo o sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. So we're looking forward sa mahuman na gyud ning COVID, pero klaro kayo sa Biblia nga kaning COVID is just kung sa kuan pa ni katiting ra ni siya sa unsay mahitabo sa unahan, unsay mahitabo in the future. No, kay klaro kay dakong kalisdanan or great tribulation nga sukad paghimugso sa kalibutan wala pa gyud siya nahitabo ug dili na gyud siya mahitabo pa. So imagine na unsa na siya kalisod. Niagi na tag World War II, niagi nagdako mga pandemya, guban pang mga mga bulkan ng buto, linog, guban pa. Pero aduna gyud kalisdanan or dakong tribulation nga mahitabo gyud nga grabe gyud kalisod. Mo kay nang ingon nga dakong kalisdanan or sa in English great tribulation. No, kay nasagutan naman nato aning great tribulation. Kita nga mga Kristohanon aduna tay lahi-lahi nga panglantaw nini may tungod sa kining tribulation. No? Adunay tulo ka view when it comes to tribulation. Now, nay mga pagtudlo no nga adunay ginatawag nga mga Kristohanon nga nay ginatawag nga pre-tribulation rapture. Nga sila nagunahon na before ang 7-year nga tribulation or kaning dakong kalisdanan, ang ilahang thinking is si Kristo mubalik, no, apan dili mo touchdown, magdala siya sa air o i-rapture niya or iyang kuhaon ang iyang mga katawhan, mga Kristohanon o iyang dadon ngadto sa iyang gingarian aron sila mahilikay aning great tribulation pagkahuman after 7 years. Si Jesus o ang iyang simbahan or ang mga katawhan niya iyang girapture, mubalik after 7 years o maghari 1,000 years dayon last judgment. Napoyuban nga before ang ilang na ikikita og mid-tribulation rapture. Muni ang uban pod nga si Kristo no na mubalik in the air lang, di gyapon mo touchdown o tunga-tunga sa 7-year nga tribulation, i-rapture niya ang church or ang simbahan, dili gini siya kanang building but the people, no? Mga Christians, true believers, iyang i-rapture o banon niya sa iyang gangarian and after 3.5 years mubalik maghari no ang mga Kristohanon ug uban si Jesus 100-year reign of Christ dayon last judgment. Napay ginatawag nga post-tribulation rapture. So, sa maning post-tribulation rapture, nga kumabot ang dakong kalisdanan, no, ang mga Kristohanon, uban ang mga dili Kristohanon, muagi og 7-year nga tribulation, mutong nga ngilngig kayo nga dakong kasakit, o humani ana, di ba? Si Kristo, mubalik, i-rapture niya ang simbahan, and after mubalik po siya, no, aron maghari with the church 1,000 years, no, or millennium. So, kung ikaw karon Kristohanon, kung bago ni siya para sa imuha, then tingali ang ideal gyud tingali no nga naa sa tungunahon na nga mas dindot gining pre-tribulation rapture bay. Hope
for the best. Pre-trib. Para di na moagi atong dakong kalisdanan. Okay? O daghan, no, majority sa mga Kristohanon, no, sa tibuok kalibutan, mo gini siya ang ginatawag nga ilahang ginatinguha kaning pre-tribulation rapture. Okay? Apan aduna po yung mga pipila nga mga Kristohanon nga nagunahon na ang kanisya po na po sila yung mga scripture nga mga basis nga ang second coming ni Jesus moabot sa post-tribulation, paghuman sa 7-year nga tribulation. So, ang pangutana, pangunyo ko pangutanon, Pastor, amang ka. Siyempre, hope for the best. Okay? Pre-trib. Mugin na siya, no? Gaw. Lantaw ka sa unsay anang best. Pero, mula itong ingon ni PJ Tony Agi nga, I prepare for the worst. Post-tribulation. Nga naman, kung imong mindset, wala lagi kalisdanan kay nara lagi no pre-trib, dili ko makagig 7-year nga tribulation. My friends, we need to understand nga ang Biblia silent gayud, no? Ang Biblia wala ginatawag yun nga hatag og sakto nga adlaw og maskin pa ang imong pangunahon na pre-trib ka naamang gyapoy ginatawag kanimang kung pre-trib is ga-prepare wala nila gipreparahan ning ginatawag tribulation alang gipreparahan na rapture basig dili sila mauban sa rapture. Okay? Now I believe if you are a true Christian, a true believer in Christ, everyone will be with Jesus. Wagi mabilin ang mabilin gito Kristohanon. Okay? So, mula gito do, kinahanglan, andaman, kinaagi great tribulation. So, muna nga ato, ang topic karon is pagpangandam sa dakong kasakit, pagpangandam. So, pagpangandam na sa dakong kasakit. So, karon Matthew 24:15. Akong basahon, direyed naka-angkla ang ato ang wali karong taknaa, ngondari, busa ini kakita ninyo sa makalilisa nga pagpasipala or abomination and desolation of desolation diha sa templo nga gisgutan sa propeta nga si Daniel nga nagtindog sa dapit nga balaan. Pasabta niini ang mga magbabasa. So, si Jesus nagsulti sa iyang mga tinunan nga kung aduna may trigger sa great tribulation kining kinatawag nga dakong kasakit, kinahanglan masabtan kining ginatawag nga gisulat ni propeta Daniel. So, atong tanawon ang gisulat ni Prophet Daniel para masabtan nato unsa giday ang gipasabot ni Jesus ani. Okay? Now, pero sa dili pa nato na siya adtuan, ato sang sabto ning word nga abomination or dakong pagpasipala, no? The word abomination in the Greek means something that is disgusting and is oftentimes associated with that which is defiling or idolatrous. Abomination. So, ngilngig or makalilisa nga klase nga pagpasipala, no, sa Dios. O kani siya nga abomination mo result of desolation means to be in condition that is uninhabitable, devastated. In biblical uses, the term understood as the abomination causing desolation. Kung naay abomination, will cause desolation. So meaning, desolation here, nga ato ang gisulti dada sa ginatawag nga sa verse is, this is now the great tribulation. Abomination that causes desolation. Now, usa man dahi ang gisgutan ni Prophet Daniel
ani. So matod pa diri sa bersikulo Daniel 11:31, suguon sa hari sa Syria ang iyang mga sundalo ang pagpasipala sa templo, abomination na, nga nalibutan sa ligon nga paril. Ipahunong niya ang adlaw-adlaw nga paghalad, ipahimutang ang usa ka malilisang nga butang nga magdalag kalaglagan. So mga kaigsunan, klaro kay diri sa bersikulo no nga Prophet Daniel ay gitagna nga adunay usa ka hari sa Syria nga modala og makalilisang nga pagpasipala. Now, kinsa man ni siya ang gisgutan ni Prophet Daniel ani? Mukha ni siya si Antiochus Epiphanes. Okay? Was a Greek king of the Seleucid Empire, reigned over Syria from 175 BC until 164 BC. So, kani siya, adunay ginatawag nga, katong gitagna ni Prophet Daniel, natuman siya sa kaning hari. Ang pangutana, usa maday iyang gibuhat nga nag-cause og abomination and desolation. Okay? Unsa maday ang iyang gibuhat? So, ang iyang gibuhat no ni kanisa nga hari no si Antiochus is this: raided the temple in Jerusalem. Okay? Iyahang gi-ransack no ang templo sa Jerusalem. Kung kag templo na diya ang treasury, na diya ang mga kabtangan, mga precious nga butang, iyahang gi-ransack o iyang gipangkuha ang iyang ang ginatawag nga mga bahandi no sa temple. Okay? Gi-support siyang conquest, no? Pagkangker sa ubang mga nasod. Okay? O, dili lang ka na. Gusto siya nga ang tibuok Jerusalem, iya bitawng pa-convert siyang religion. Usama ni siya ka Greek, so iyang i-Hellenize ang tanan nga mga lumulupyo sa Jerusalem. O tungod din nagbuhat sa dako kayo nga pagpasipala kay dito sa altar, no, sa templo, iyahang gibutang ang hulagway, no, ang larawan ni Zeus, mo kini ang Greek god, o matod pa sa mga scholar is nagrepresent po daw na siya sa iyahang kaugalingon, nga siya po daw usa ka Dios. So dili lang kana, ano, siyempre ang balaan nga lugar mo, ang templo nahimo ng abomination na hitabo. Okay? So ang mga Israel, ang mga Israelita, dili na muhalad tungod kay adunay dakong pagpasipala no sa templo nga pinakabalaan nga dapit, no. Og dili lang kana. Kuya pa kay niyang gibuhat kay nag-sacrifice siya og mga baboy sa altar. Mga baboy. No, imagine nimo na usa ka Hudiyo unya grabe na siya nga pagpasipala kay baboy gayud ang giihaw nga maoy pinakahugaw sa tanang mananap sa mata sa Hudiyo kining baboy. Okay? Usa pa gid yang gibuhat. Ug dili lang kana. Okay? Kay naamay mga Hudiyo nga wala mutuman sa iyahang mando. Wala magpa-convert sa iyahang religion, sa iyahang pagtuo, wala mo simba kang Diyos, wala mo participate. Kaya mga Hudiyo nga di baro gayud sa ilang pagtuo, so iyang gibuhat, iyang gipang ihaw. Slaughtering the great number of Jews, nilibo no ka mga Hudiyo ang iyahang gipangpatay tungod kay ni-defy sa iyahang mando. Ang uban kato medyo bata-bata pa mapuslan iya pag yung gibaligya slavery sa laing nasod. Og usa pa gyud ang gibuhat. Nag-issue siya og decree no performing the rite of circumcision was punishable by death. Di ba? Ang Hudiyo, di ba, atong nasabtan sa Old Testament nga ang circumcision is usana siya ka ritual no nga gisugo sa Ginoo kang Abraham nga timaan nga kaning mga Israelita katawhan sa Dios. So, kung ikaw Hudiyo nga imo ang
tulion ang bata, masakpan ka, it was punishable by death. So dili sa gusto nga adunay kung sakwan pa is ang circumcision kung atong i-convert karong panahon na sa tuwa is muna siya ang baptism. Okay, na i-baptism. So adunay kanitawag pagpatay nga mahitabo kung masakpan. Ikawalo, kuyaw kini ang gibuhat. Jews everywhere were ordered to sacrifice to pagan gods and eat pig flesh. Adunay mga Hudiyo nga gusto nila i-safety ang ilang kaugalingon, napugos sa pagpa-convert, no? Nanisimba kang Zeus o guban pa katong mga Hudiyo na mas tagaan nila o ganing ginatawag nga kana bitaw kaharuhay ang ilahang kaugalingon. So nisimba sila o dili lang kana nikaon pagyud sila sa kanang karning baboy. So nagipoy mga uban nga Hudiyo nga na haylo sa binuhatan aning haria, no? So this is now muni ang gibuhat ni Antiochus, no, sa Syria, sa Jerusalem o sa mga Hudiyo. Pero niabot ang panahon, adunay usa ka leader nga mi tungha nga ginganlag Judas Maccabeus nga maoy ni lead sa mga Hudiyo, no, sa lupig aning haria, no, o niabot yung panahon, no, nga ilag yung nalupig o na-set up balik ang templo sa Jerusalem. So, this is, matod pa ni Jesus, the picture, no, unsay mahitabo, kumuhutungha na ang ginatawag nga abomination that causes desolation. Now, usa man day ang gusto ni Jesus mahitabo. Usa man day gusto makuha ni Jesus sa diyang iyatong gisulti nga mga pulong sa iyang mga katawhan. Mga Hudiyo ba ini sila? So therefore, na sila idea unsa to. Kay si Antiochus Epiphanes is a tyrannical figure of Jewish history, and he is the foreshadowing of the coming Antichrist. So foreshadow, meaning siya ang nag-reflect, dili gid siya ang Antichrist, but he is the foreshadow of the Antichrist ug usay pagabuhaton sa Antichrist. Okay? The Antichrist will be the model, no? Antiochus of Epiphanes in his great pride, okay? Gusto siya nga siya simbahon, blasphemous action, and hatred of the Jews. Ato pong ibutang diya, no, the Antichrist, hatred of the Christians. So, muna ang ginatawag nga panghitabo sa Daniel. Now, karon, apan, matod pod sa mga theologians, aduna po'y mga gipangtagna ni Prophet Daniel, no? Manadiya sa 9:27 nga naghisgot gyud sa the Antichrist nga moabot. Okay? Ingon siya, kadtong manghari nga nagapanghimangno nga lig-on nga kasabutan daghang katawan sulod sa 7 ka tuig. Ang paglabay sa 3 ka og tunga ka tuig, pahunungon niya ang paghalad o magbutang siya ug sa kabahin sa templo nga magdalag kalaglagan. Magapadayon kini hangtod moabot ang katapusan nga gitakda sa Dios kaniya. No, kani nga verse, no, nagisgot og numbero, no? Kani ginatawag nga paglabay sa 3 ug tunga ka tuig, okay? Lig-on nga kasabutan sa daghang katawan sulod sa 7 ka tuig. Sounds familiar, no? Nga sa iyang pagtunga within 7 years adunay ginatawag nga kading mutungha man gining Antichrist is murag matod pa sa scholars is naay 7 years nga murag peace, and then naapoy ginatawag nga maabot ang panahon nga iya pong ipatgawas, no, ang iyahang kaugalingon nga
kanang magpasipala siya sa templo. Kaya ato na siya, no? Aduna po dari sa Daniel 12:11, mulabay ang 1,290 ka adlaw gikan sa paghunong sa adlaw nga paghalad, magbutan siya makalilisang nga nagdalag kalaglagan. So, therefore, according sa mga scholars, this speaks of the Antichrist nga moabot. Na adunay mga pipila ka mga figures no sa history nga giituhan nga sila ang Antikristo. Ang una sa tanan kani si Emperor Nero tungod kay 666 nga symbol for the name Nero Caesar. So mo na iyang equivalent sa iyang ngalan no 666. So ato magyud nasabtan nga kani si Nero no is muning pinakangilngig nga Romano no nga emperor nga daghan gid siya gipang napastangan nga mga Kristohanon, giyang gi-persecute, iyang gipasanginlan nga mga Kristohanon mo'y nagsunog sa usa ka syudad o tungod nini iyang gi-persecute, iyang gipamatay o even kani siya mo'y involved sa kabatayon ni Apostol Pedro o ni Apostol Pablo. So, kana si Nero, so tungod sa iyang binuhatan, tungod sa iyang pagkabangis, ginganlan sa beast o kani siya no usa ka ang iyahang ginabuhat is also naay reflection sa Antichrist. Kung sa tuang panahon adunay ginatawag nga sa karaan no katong 1940s ang mga Christians kuan ani kang Hitler, Adolf Hitler nga siya daw ang Antichrist tungod pod sa iyang gibuhat sa Hudiyo, 6 million no Kahudiyo ang iyang gipamatay, no? Siya ang nagaulo sa gubat sa tibuok kalibutan o dili lang kana. Matod po na diskubrihan no sa mga historians nga kani si Adolf Hitler aduna ni din siya ginabuhat nga pakigsabot sa demonyo, no? Naday article nga ilang nakita nga si Adolf Hitler involved siya sa occult o aduna siya ginatawag nga mga gipangsulat no ang iyahang mga commitment ngadto sa yawa. So mupuna si Adolf Hitler og muna nakaingon ang uban nga si Adolf Hitler is the Antichrist. Og na medyo subtle lang kayo kining matod pod sa nila Martin Luther, ni John Huss ug uban pa nga mga banggiitan ng mga reformers sa ilang panglantaw no ang Antichrist is the Pope, the man of sin, for he sat in the temple, the church, and exalted himself. Kay ang ilamang yung panglantaw nga ang Pope is the Antichrist kay ang Pope manggod mo ay nagalingkod no sa trono nga siya daw si Jesus sa kalibutan, no? Nga siya ay nagrepresent kang Jesus nga mura siya og ginatawag nga nagabuhat sa unsay ginabuhat ni Jesus. So iyang considerar iyang kaugalingon the vicar of Christ. So matod pa sa mga reformer, blasphemy na. You are the Antichrist. Kaya ang Antichrist manggod mag-set up no sa iyang image sa temple o siya ginasimba. So karon mga kaigsonan, ato naman yung natanaw nga mga figures, we will now go to the New Testament. Ang sinulat ni Paul, iyahang gisulat, unsa giday ning Antichrist. Okay? Unsay iyahang gibuhat, unsay timailhan. No? The Antichrist nga moabot. No, matod pa sa Thessalonica 2:1, karon mga igsoon, may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong pagtigom sa pagtagbo kaniya, nagpakaluoy kami kaninyo. Ngano man, kay kani manggong Christian sa Thessalonica, adto nga time, feeling nila nga naa na sila sa end time. Nga niabot na tungod kay nakadawat sila, naka-experience sila og ngilngig nga persecution, no? Kanag yung grabing jud nga persecution sa
mga Kristohanon tingaling uban sa ilahang mga relatives nga matay tungod kay nibarog sa ilahang pagtuo kang Hesus nga they feel that the coming, the second coming is at hand og niabot na. Og paminaw tingin nila nga medyo asa man mi nginong napamimi diri. Now giklaro ni Apostol Pablo nga para mawala ang ilahang kaning ginatawag nga misconception or mali nga pagsabot. Ingon siya, okay, nga dili kamo malibog ug mabalaka tungod sa mga tao nga nagaingon ang Ginoo miabot na. O mo na ang giingon. Aduna sila kalibog, adunay kabalaka, nataranta, no? These words is gisulti po ni Jesus, no, dito sa Matthew 24 nga don't be alarmed, don't be afraid. Okay? Gibalik po ni Apostol Pablo, no, sa mga katawhan nga adunay kalibog, adunay kabalaka, paminaw nila niabot na si Jesus. Bisan pag mingon sila nga mao kadto ang gisulti sa Espiritu Santo, kay napoy mga tao nga nagatudlo nga proclaim pod nga ang Holy Spirit nagapadayag sila ha. So, bisan mingon sila nga nadunggan nila o nabasa nila ang maong sulat, ayaw kamo pagtuo kanila. So, kung naay mga tao nga nagsulti nga niabot na ang second coming, muni siya ang date o guban pa ingon ni Apostol Pablo, ayaw kamo pagtuo kanila. Okay? Ayaw pagtuo. Then ingon po siya dari sa verse 3, ayaw kamo pagpanglimbong kanila bisan unsa pa ang ilang gisulti. Okay, masin pa grabe kay na sila articulate, guban pa ang ilang gisulti nga murag convincing kayo, ayaw palimbong. Nga naman, kay na mo ni iyangon, tungod kay dili maabot ang Ginoo. Si Kristo dili mo balik. Okay? Ang mga tao musupak sa Dios ug mutungha ang taong dautan nga daan ang gitakda nga laglagon. So diri naay prior nga mailhan nga trigger no nga sa dili pa mabalik si Jesus kinahanglan sa siya may tabo. Una-una kaning ginatawag mga tao nga musupak. Muna ang sa in English is the great apostasy. Adunay dakong pagbiya sa pagtuo, no? Adunay mga tao nga nagkumpisal nga sila Kristohanon nga moabot ang panahon nga majority or di ba majority daghan kanila nga ni mubiya sa pagtuo nga ilang isalikway si Jesus ug pilion nila ang kalibutan ug pilion nila ang ilahang kaugalingong kagustuhan. So naay ginatawag great apostasy. Naa na may mga apostasy nga nahitabo, no? Nagali nakita nato mga pastor, no, ilang wala na nila giangkon nga sila Kristohanon. Pero naagi moabot ang panahon nga there is great, okay, or the apostasy. O pagkahuman ana, mutungha dayon ang taong dautan or kining itawag tao nga makasasala or uban nga term is tao nga yawanon nga gitakda ng laglagon. So kaning tao nga yawanon nga mutungha, ang iyang destiny is kining itawag nga laglagon siya. Okay? So matod pa ni John Piper, no? Let us hear in this earnest warning to guard ourselves from rebellion against God's law because it leads to perdition. Kaya kaning tao nga motunga masinupakon, man of lawlessness ang mata sa in English, nga iyang buhaton is to defy God. Kung unsa gitakda sa Ginoo, iyag yung supakon. Meaning kaning nga tao nga man of lawlessness, the man of lawlessness, iyang buhaton is ang iyang kinabuhi is against gayud sa Ginoo. Kung unsay gisulti sa Ginoo nga maayo, dili niya buhaton. Meaning, opposite gayud ang iyahang pagkabuhaton. And this man of lawlessness is ang iyahang painginan is kalaglagan. And according sa mga theologian, kaning man of lawlessness nga moabot, that is 2 Thessalonians is the Antichrist.
Okay? The Antichrist. So muna ang iyang buhaton. Padayon ta sa 2 Thessalonians 2:4. Batukan niya ang tanan nga giila ug gisimba sa mga tao ingon nga Dios ug ipaila niya iyang kaugalingon nga siya labaw sa tanan. Mulingkod siya sulod sa templo sa Dios ug mingon nga siya ang Dios. So klaro kayo, abomination. Muni ang buhaton sa Antichrist nga ipaila niya ang iyang kaugalingon nga Dios. Okay? Mulingkod siya sulod sa templo sa Dios kay manuman mo man ang pinakabalaan nga lugar. Ug mo po ning giingon didto sa Matthew atong 24:50 no, adunay abomination sa balaan nga lugar, and that is the temple. O kaning Antichrist is iyang isulti nga siya ang Dios. So, ang pangutana karon, unsa may lugar nga balaan nga iyahang ginatawag nga lingkuran or iyahang pagasudlan. Now, daghan mga views ani. Ang uban, ang third temple, kung ang ikatulong temple nga matukod na, so mag-rejoice ang Israel. Pero it could be a place also nga diin i-abominate sa the Antichrist. Okay. Sa atong padayonon, no? Dili ba naisgutan ko na man kamo niini kaniadto sa diha pa ko uban kaninyo nasayod usab kamo kun unsa ang nagpugong kaniya aron karon sa pagtungha apan moabot gayud siya kun panahon na niya. So pangutana nganong wala man ang Antichrist karon? Na may mga Antichrist pero nganong wala pa ang the Antichrist? Because klaro kay diri adunay nagpugong kaniya. Okay? Adunay nagpugong kaniya, wala ta nasayod unsay nagpugong. Apan adunay panahon nga siya i-release og mutungha. Pero I believe no God's sovereignty no ang Ginoo gyud no adunay panahon nga gitakda sa tanan. Okay, matod pa rin tinuod nga karon may mga nagsupak na sa Dios apan kun unsa gayud ang buhaton ni atong taong daotan wala pa kini masayri karon. Okay? Kun unsa man ugaling ang iyang buhaton dili pa kini mahitabo hangtod dili pa makuha ang nakapugong sa iyang pag-anhi. So masken gali si Apostol Pablo, no? Dili pa gyud kanang ginatawag nga wala pa gyud ang details, no? Ang details sa pag-ani sa Antichrist nga unsa gyud iyang pagabuhaton gyud. Pero ingon siya ang iyang sure si Pablo nga dili siya mutungha hantod nga dili makuha ang nakapugong sa iyang pag-anhi. No matod pa diha sa buhat 1:7, si Jesus mitubag kanila ang mga panahon ug mga adlaw gitakda ng daan diya sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanusa kini mahitabo. So klaro kayo maski kana nga verse gisulti nga ang panahon sa pagtungha sa Antichrist is mo po na ang panahon nga gitakda sa Ginoo nga siya mutungha. Dili siya mutungha hantod dili itakda sa Dios. Okay? Now, sa 2 Thessalonians 2:8, apan kun makuha na kini, ipakita siya apan pag-abot ni Ginoong Hesus, laglagon niya kining taong dautan, the man of lawlessness, puuhon niya kini pinagi lang sa iyang huyop. So imagine niyo ano? So mutungha ang Antichrist, mag-cause siya og desolation sa tibuok kalibutan. Apan pagbalik ni Jesus, laglagon ra po ni siya, nya klaro kay diri sa iyang huyop. So laglagon siya ni Jesus, pinagi lang sa huyop. So dili gipakita lang diri nga dili kayo mag-effort no ang Dios sa paglaglag kaniya. Huyupon.
this is a figurative speech nga dali lang niyang pildihon ang taong Antichrist. Okay? Then sa 2 Thessalonians 2:9 is matod pa diri, mupakita kining taong daotan, gamiton niya ang gahom ni Satanas, maghimo siya sa tanang matang mga milagro ug mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios. So, unsa pa gyud ato mga masabtan ning Antichrist is mutunga siya. Tao siya pero ang iyang gahom, no? Gahom ni Satanas. O magahimo siya tanang matang milagro og mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios aron makailad sa mga katawhan, aron daghan siyag madani nga katawhan o aron daghan siyag mahimong kabahin or musunod sa iyaha gusto. Now, according po ni John Piper, no, this is a warning not to make signs and wonders the ground of your faith and criterion of truth. So, magbantay gayud kita. Muna nga importante gayud no nga ato gayong ibutang sa atong unahuna nga unsa gid kabililhon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Unsa gayud ang kabililhon ang pagbasa sa pulong sa Dios og atong ibutang no sa atong unahuna ang kamaturan ang mga gipangsulti ni Jesus kay kun dili kanina to buhaton, no? Basing mahaylo kita ni ining Antichrist kay mubuhat ra ba siya mga milagro, no? Aron mailad. No, ang point lang diri is this. Ayaw diretso tuuhi ang tao or kanang may mga nga tungod kay nagbuhat sa milagro, dili nimo na siya dili kamo kunkulod nga kana siya tinuod nga iya ni Jesus. Okay? But that's why importante kayo nga ang gospel ato kayong ikinabuhi ato yung sabton unsa gina siya. Para mo na siya ang ato ang ginatawag nga mugiya ka nato nga dili kita mahaylo niining taong yawanon. Okay? So, unsa may ang ato ang kinahanglan sabton karong panahona. Now, ang Antikristo anaa na pero wala pa. Sabi na ibot pasabot ani. Naa na pero wala pa. So kani gipangsulti ni Paul sa 2 Thessalonians is hulagway sa the Antichrist or man of lawlessness nga moabot. Apan matod pa kinalan sa sabton nga ang Antikristo anaa na pero wala pa. Kay matod pa ni Apostle John 2:18. Mga anak, mga Kristohanon, mga tumutuo ni Jesus, nakadungog na kamo nga moabot ang Antikristo. O muna, ato na nadunggan nga moabot gayud siya. Wala lang ta nasayod kanusa pero moabot gayud siya. O kung moabot na siya, haduol na kita sa katapusang adlaw, meaning haduol na ang pagbalik ni Jesus. Bisan gani karon daghan lag mga Antikristo. So naay di Antichrist ug naapay ginatawag daghang mga Antikristo. So naay mga minions. So ang point lang diri is naay mga daghang Antichrist busa nahibaluan na nato nga haduol na kita sa katapusan nga mga adlaw. Naay daghan Antichrist sa karong panahon na. Datus Davao, no, naay mga leader sa religion kato naga-deny kang Hesus nga siya Dios. Ito nag-deny sa gospel. Those are Antichrist. Small letter A nga Antichrist. O kung sa pagyaday ang gihan bisan uban sila kanato kaniadto dili na sila tinuod nga kauban kay kung tinuod nato silang kauban wala sila mobiya kanato. Apanibiya sila o kini nagpaila nga dili nato sila tinuod nga kauban. So ayaw katingala nga naay mga uban nga mga nagpaila nga kauban sa simbahan or even gali mga kauban sa pagbudlay pag-alagad sa Dios nga nabot ang panahon daghan kita nadunggan nga naghimo sila kaugalingon nga mga
simbahan nga nagtulo og mali nga mga doctrine kay wa sila kauyon sa doctrine sa church. Og naapoy uban nato nga kauban sa simbahan nga mas gipili nila ang mga relihiyon nga or mga pagtuo nga sukwahi. Nga nganong nibiya man sila, nganong tungod kay sa may saying, birds of the same feathers flock together. Ang mga tao nga dili iya ni Jesus, muadto gayon na sila kung asa sila belong. So, a true Christian will remain faithful in the Lord Jesus Christ, will remain faithful according to the teaching of the Lord Jesus Christ. Og muna siya ang iyang standard of living. That is the true Christian. A Christian who denies Christ, who denies the Trinity, is not a true Christian. False Christian. So, usa ba na yung mga uban nga mga timaylan? Mahinungdanon kini, matod pa sa 2 John 1:7. Si John is, mupunin nagsulat sa Revelation, no? Mahingdanon kini kay daghan nga mga malimbungon nga mi dagsang sa kalibutan. Sa mani, the spirit of the Antichrist. Kini mga tawhana, wala sila moila nga si Jesus Kristo nga nagpakatao. Sila mao ang mga tigpahisalaag sa mga tigpisalaag og mga Antichrist. So kung naay mga tao nga galimbong, kung naay mga tao nga gadinay kang Christ no sa iyang incarnation, that He is the Word became flesh, the Son of God, kung i-deny na, that is mga gagmay nga mga Antichrist. Although ilang i-deny nga sila Antichrist, no, nga, di ba nila i-deny, pero silang binuhatan, silang gipangsulti, ma-detect na to nga, ini mga minions sa mga the Antichrist. Okay? Ilang trabaho, tigpahisalaag. So, sa 1 John 2, verse 22, kinsa ang bakakon? Siya nga nagaingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Mao kini ang Antikristo, ang naglimod sa amahan ug sa anak. So, ngano man kay ang Antichrist man gud, i-set up man gud niya yung kagalingon as God. So, iya gini padaplin ni si Jesus ug ang amahan, no? So, kung naamang galing mga tao karon nga mag-deny gyapon kang Christ, mag-deny sa Trinity, is the Antichrist. Lastly, apan ang wala mo ila nga si Jesus nga nagpakatao, nga nagsugo, ang nagsugo kaniya dili mao ang Dios kundi unsa man ang espiritu sa Antikristo. Nadunggan na ninyo nga maabot kini og ania na kini sa kalibutan. So muna akong giingon nga ang Antichrist naa na pero wala pa. Kay ang binuhatan sa Antichrist naa na naglihok sa kalibutan. Okay? Everywhere you will see the desolation, abomination that causes desolation. Okay, naana, daghan. Pero, ginatawag the Antichrist. Labaw makasasala, labaw nga tao nga magpasipala, moy mo, gigamhan sa yawa, ug daghan ang iyahang mahaylo, daghan ang iyahang mailad, ug tungod nini, he abominates and it causes desolation. And abo na siya nga, pagtunga sa Antichrist is the trigger of the great tribulation. Unsa may buot pasabot nini kanato nga mga Kristohanon. Unsa may ato ang kinisgutan na nato, kabalo na ta, natay idea ang Antichrist sa kung kinsa or ang say buhaton sa Antichrist. Okay? Kung kinsa siya, okay, pinagi sa natunatunan, ato nasabtan nga maabot gayud ang Great Tribulation pag mutungha na ang Antichrist. Unsa may application nato, unsa may buot pasabot niini kanato nga mga Kristohanon.
No, dasigon ta mo no sa 1 Peter 1:13. Basig uban kaninyo bang murag nakabalaka na tingali uban sa inyo ha medyo lahi na og kuan nga nang panglantaw sa kinabuhi. Sana man mabot man gyud. So abi na ko COVID mo na ning last napamaday mas worse sa COVID. Ang great revelation. Sipa sa usaon na tog hope for the best. Naging worst nga mo come. Ingon dari, andama ang inyong salabutan. So muni ang ingon ni Peter sa mga Kristohanon nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus nga naka-experience siya og mga persecution. Andama, be ready. Unsa may imong i-ready ang imong mind. So therefore, usaw man na pag-ready sa mind, you have to prepare your mind sa mga truth, sa mga teaching. You have to prepare it. Okay? Andama ang inyong salabutan. So therefore, ang pag-andam po sa salabutan is, okay, you accept the truth of God. Okay? Dili isa ingon nga pili-pili lang kundi dawata kun usa gisulti. Andama and prepare your mind for the worst. Pag maugdang ang equivalent ani sa English mas dali sabton be alert. Be sober-minded. No, sayang pasabot ana nga kanunay nang ipandar ang spiritual bearing nimo nga wa gyud taya diha. Ang pasabot ana nga unsa man ang naa sa imong kinabuhi karon nga nagahatag kanimo og pito kanang wala nga mulid kanimo sa dili maayo nga disposisyon sa imong spiritual life, tangtanga na. Could be sin, habitual sin, doubt, fear. I-remove na siya, no? Pinaagi sa dawat sa kamatuoran ni Jesus sa tuang kinabuhi. O dili lang kana, no? Laumi ninyo sa hingpit ang grasya. So, prepare your mind for action, no? Be alert, andam, magmatay-bantay, and then, laumi ninyo sa hingpit, meaning, set your hope, aman lapit ang hope, ang grasya in the Lord Jesus Christ. Your hope in the Lord Jesus Christ. Ang tanan nimong paglaom, igsoon, ayaw ibutang sa uban. Set your hope in the Lord Jesus Christ and the gospel, no? Siya ang imo ang kaluwasan, si Kristo ang imo ang kasiguruhan, siya ang maghatag kanimo og tinuod nga kasiguruhan sa kinabuhi. Ibutang ang imong paglaom, nga naman kaning paglaom grasya result isa sa grace sa Ginoo. Kay dani mo ibutang ang imong paglaom sa grasya sa Dios nga kita no remind ta mo sa gospel nga kita napasaylo, kita gidawat sa Ginoo, kita gisagop sa iyahang gingharian, dili tungod kay kita maayo, dili tungod kay natay nabuhat nga mga sakripisyo, kundi tungod siyang gasa nga si Jesus nga mo'y nibayad sa atong sala dito sa cross o giula niyang dugo aron kita mahinluan sa atong sala o kita mapasaylo sa Dios o mahimong matarong siyang atubangan sa dihang atong gisangat kaniya ang ato ang pagtuo nga kita ni-rest sa iyahang grasya. Set your hope in Christ alone. Daghan no mga nagpaila nga Kristohanon moabot ang panahon nga dali ra silang nihiwi, dali ra silang niadto sa lahi nga mga pagtulunan sa Antichrist because they're not setting their hope in Christ. They're not loving the truth. Wala sila'y pagpakabana sa ilahang espirituhanong kinabuhi. Ang ilang gi-after is asa sila malingaw, asa sila malipay, asa sila ma-feel good. O kana nga mga pagtulunan is the teaching of the Antichrist. If you are a follower of Christ, love the truth, set your hope in Christ, and you will withstand the great tribulation. That the worst in life. Sa may ang atong dakong pagtulunan diri. Makapangandam kita sa dakong kasakit, pinagi sa pagka magmaigmaton, be alert, in mind, in action, and pagka matinud-anon, be faithful in Christ, be faithful to His Word, be faithful to the truth.
love the truth, love Christ, and you will be able to withstand the great tribulation, because the power that will preserve you, the power that will hold on to you, is the power of God. And usnayo sa kano nga lindot kayo no katong kinsa tong nagtuo kang Hesus, iya gayong panalipdan og wala gay mawala siyang mga kamot. And I hope that you set your hope in the Lord Jesus Christ alone. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, sa pulong nga imo ang gihatag kanamo karon. Daghang salamat kay ikaw naghatag kanamo o Dios og kaalam sa pagsabot nini. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.